Aguinaldo Rey Fiesta Sentenciador Award Search for a $1 Million Amazing Story 2025. Dito'y Lagkip Di Napalabas. Ana? Uminak pa siya rin, manong? Diyak kayat tipilay akas keng ka? Nagsakit adenggen manong nemi. Deta nga kinuna nilay, idi mapangkupas siya rin isuna. Iti ayan na nga balay ti ikit na. Nakatakdarag pala ang manong nemi ti ridaw. Simrek isuna kalpasan ng imbaga na nga dinakanupagan ano ti pilay akas kanya. Idi Tomas dagmet ti ikit na. Ano kami ti masapul mo? Iti kaanakak. Umay ko kumang pasyarin, nana. Panang ibagay ti natarnaw nga pangkip ko ken kuana. Ket nangig mo sa ti kuana nga dinapagan ano ti pilay. Ken ores siyak nga akin na kaanakan ken kuana. Diyak kay ti pila kag balintong asawa ti kaanakak. Makasair, makapasakit tirik na manunemi, dagitang inak nang ika. Sabagay manunemi, idi pa lang ubingak, idadan nakam ko kat mauy-uyaw ako. Gaputa, na idadan nakam ko manunemi, di amo kon timag na madlaw kon, nga pilayak, agkiksulak. Tabas basbasit ababa ti may nga sakak manunemi. Ida saludsudak kay nanang no api akas tuyak. Imbaga na manunemi ko na napulyo ak kano. Idi maladaga ak. Narigat manunemi tinariingak nga pamilya agsipud ta. Manalon deditatang nga Roberto gagangay laing nga agtagtagi balaymet dedi nanang mga salume. Manunemi. Kalapaw ti pagnaidan mi, dulang ti panganan mi, basit laeng ti may dasar nga kanan mi. Tanaimot mo no na inot day di tatang manong. Na-istrikto pa'y day di tatang manong nemi, na dinakayat ngagbalug kami. Dinakayat manong nemi nga saan kam nga tumulong ititaltanon. Nasapa kami manong nemi nga nasursuruan ti trabaho ti nagtibalay ken trabaho ti taltalon. Kahit ato nga rigat tinagpasarak. Idagbasa ak elementarya, mabainak nga umasidag iti ayan di ka eskwela ak na narunan o kikinamatan da. Takasta nga ron, pilayak nga ron. Wine, sakla nagunor manunemi, idadak ti grade 4, hanggang nagraduara ko manunemi ti elementarya, nagbasa ak iti high school, iti inak, pasukin man. Mauy-uyaw, may isasyasi, may laslasin, nga siyak nga wawaganda iti pilay wano PWD. Iti nagbasa, nagkaraduara kong ti high school, manunemi, saan nagadagos nga nagbasa iti college. Ambisyon ko tagbalin nga maestro. Maestro apilay, kunada. Talo nga tawan nga naistambayak, nagtimulong itataltalon, manunemi, agiga nga nagdesisyon dagiti duwa ka kapsat ko. Ni Manang Ellen, ni Manang Diana, nga isudan, itiya, agtrabaho, tapnowa, pagbasaid na. Inagbasak nga ruden manong nemi iti kolehiyo, iti kursok nga Bachelor of Science in Secondary Education. Dito meten nga na maamok ni Lai, manong nemi. Iso nga pasyarak, ngam ko na naman, nga dinakano kaya tipilay, kastamat ti ikit na. Ngimim pamuspusak ti amin manong. Tako naden nga nunjak maala iti santong dasalan, alaek isuna, mabayan ti santong paspas. Duwagan sa aral manong nemi ti balay nga pagyanan nilay, ket namuak na sa dinot ayan ti kwarto na. Aging ka manong nemi nga bimuludak iti agdan iti maysa nga rabii, ket ditoy manong nemi nga inulik, simbrekak, nagnaak, iti tawa. Idi, maaprusak ken maagkak dagiti bigna manong nemi. Sino ka? Sa gagikis. Siyak ni Flor.
Ay, itin kalay. Kanoon niya man ti mabasamak ka na ta. Nakasaganak ang mga kasarkan ka. Natagikuak na rod nila ay manong nami kat na ulit-ulit day din. Aging ka anagsikog. Nagraduarak idin manong nami ngam sa anak pa ang nangisuro. Idi, tama pang kami mga asawan manong nami dayjay. Pulos nga dinak kayat ti inan. Ha, kayat ti manugang nga pilay. Huh, kasano to ang bayag mo ti anak ko? Kasano ka makapagpamilya kit pilay ka man? Nagraduara ko na. Kaya't siyempre, mangisuro ak dumuten. Ay, wala tabukon. Ngayon mo rin no saan na kaya't manong nami awan tinaramidan da, agambot ta masikugmuten niya. Lay. Iso nga nagkalay sa kami. Kaya diribis mo nga den na di kita katugangak manong nami tinagnaidan mi. Dagiti pa nang uyaw pa nang lalais kanyak dagiti tao kay sudat nagbalin nga karit kanyak tapno likas ta ket biyag ti pamilyak. Papagayam tingkay nang igan ket sumagbanulaing nga paset ti lagip ti napalabas ni pagayam ti nga floor iti Ilocos Norte. Hi. Nabag nga oras yung amin nga sa nga pana, gagayong pangabsat. Ni manong yung nemi neto, yung nemi Ruiz. Kumabkablawag tinabag nga oras. Anyaman nga oras ti, ayan nyo ita nga paset iti Pilipinas, o iti intero nga lubong. Iti programa ti nga lagip tinapalabas, iti Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award, Search for $1 Million Amazing Story 2025. Babayan ka ni paring Rey Fiesta. Pakipalo. Dito yung page ni paring Ray. No, iti Reynaldo Rey Fiesta. Rey Fiesta Sentenciador Award. Paki-subscribe, like and share yo. No, iti YouTube channel ni paring Ray. Iti pakabuyaan nyo iti dito yung video. Inday mismo nga ma-interview. Dito winner tayo. Ni Flor, iti Ilocos Norte. Ibagay ito pundunganagan na Florendo Tagupa. Iti Poblacion 4. Iti pasukin Ilocos Norte. Nga madan sakit, adada sikat nga palayaw mo. O sir, Juan. Ay, ko sir. Ti permi na muda na Mistro Dikong muna. Dikong. Dikong, Fine. sir. Okay. Kahit sagbay nga tayo tuloy interview ni Dikong, kagayon kamsat, nakasunod na ito istorya na akas nang ganyo edi, kahit bingi palagi ito yung nakil nga premyo nga bakin nyo. Malaksid iti weekly and monthly winners, one prizes at agur-urang grand prizes. Mangawat kayo ti 50,000 pesos nung kayo ti grand winner. First runner-up, 30,000 pesos. Second runner-up, 20,000 pesos. Iti third runner-up, 10,000 pesos sa damay sang special award nga umawat iti 5,000 pesos. Nagtatakil ang premyo hanggang kung blago ang wala, kada kita agbuy-buya? Ay, naimbaga, di kita yamin kakabsat. Kit yaman ko na aglalalo ti kablawak man pala unay. Di nalatak nga gan nalaing DJ tayo kakabsat. Magita tayo madapo. Ti kinalaing na kinalatak na uray di ubingak aglatlatakin ubing paydi. Nagkaubingan kam nga ti edad. December 3, 19... December 3 ken ni Sir Nemi, December 5 ak. December 19. Ay, December 8, kung nakit di. 5 days lang. 5 days di ba? Me. Kat itatan, hindi ko apo, jak ko may i-kwadit istoryak ng nakaritak kakapsat. Makita ngamin, at doon nagiti, adat dita, aglalangalang, dito makunang PWD, mapandag palpalama. Mapandag daw-dawat. Ano nakalang namin dito nagrikat na baliksan na ito ko Dikong. Dikong, sir. Dikong. Ano namin nakaalan na natin ini? Idi ko, sir. Idi, agtawan na kanuti talo ko na dedinanang ko. Kat bigla latakan nga jak makuti. Di may isang saka ko, dedi left nga sakak. Kitituan madlaw da kanu nga kasla agkutong. Agkutong kamot, sir. Normal nga pa lang na yan nakang sir kanu. Agpada kanu. May bagada ka ni, di nga katawang kamot pa polio vaccine di.
Iso kan tinakalakon sir ang gana ti din. Agbat-batit gayam kano ang gana nga diya mo no nya nga age ni. Ay, agpantay ini, di ko buhat batit naman. Uwan, sir, wa. Kandigid ka naman. Kandigid sir dati kandigid. Ti bat-batit. Uwan sir. Wa. Kumusta man digid dagan nakada kayo ini? Kiti kabibiyag mit di sa raket ni nanang ko. May salang dati agtagibalay. Ni tatang kumot. Tay nanumo agtaltalon na tatako na kananumo ata awamot bukod mi nga talon. Puro pakitaltalon na namin sir. Kuan. Basta't biyag iti. Ure no haan nga yung stricto ni tatang mo ini. Ay man sir na talaga nga kuha sir nakadimit soldado ko nagjamak ang talaga nga naingat ti kinistrikto na sir alati ko nakmugat na di nga ta kinistrikto na kinaingat na kana kami tapno di ka mga ta maipadad di kas di nga kabibiyagan baro no umangat da kung da nga ta ti kuha di nga ta siguro Okay. di anti panunot na siguro Kad sakbay nga inta na jay lugar nga panagsarak yung mat ni at nga na to ya. ni Carly ay ni bakit ko sir Wan na kana. Ni Carly sir Carly Carly yung anat palayaw na. lay ko na lay ko Something nga minister. oh sir man. Sakbay na pang kay sa jay ken nilay Ore no dito manu kay kam sa time. Inem sir inem Ore no nagbalik kay matlamin. makuna nga nagbaligi mit lang sir ata dadi ka sa saad mi nga dati medyo naaday wa mimit basit Wan. kit isot pag ko na mimit nga damit baligi mi saglalo nagidian anak mi an anak di kakapsat ko isot anti nakatunoy talaga nga nakaadal kasi na po Diyos Ket naggraduar ka sa elementarya ino yung eskwela. Gabaldon Elementary School sir Ijamit lang pasukin mo lang pasukin sir di high school. ay yan tayo inak sir Ilocos Ay, Norte wala, inak. Agricultural College Sa kalpasan na Uh, nagsarding ka sa nagsarding akti sir, nagsarding akti talo nga taon sir. kalpasan na nagbasa ka. Idi yaman ko unay kunayo ata imay ti MMSU Unit 3 iti pasukin. Tanawang nga ti MMSU Unit 3 makajak pa nakaadal kan nagitido nga kakapsat ko ata ti ko na dati di amin. Agbasa ka manong pakatulong kami ko na da ta makita ti ka sa saad mo. Magkada kami tanong makasara kantot lalaki na gagit safe kami ko na da. One. Kim si kangar ko si kantot mangibaklay ti pamilya ko na da kanya gidi. So ano pang gagbasa ijay MMSU Unit 3? Pasukin ti ko na di lang pasukin. Mo sir Juan. Ang dito yung matentiks lang nakakitaan sa akin ni Lai. Isa. Tara kasera dyan, di ko sir, nakasora dyan, di ka rin mi. Ay, nga ikit na. Bale, si Jen ang kuwami, idi alagit, gagangay ti baro dahil, tadamot pa na kurso na da kasjay. Right. Idi, mapamuba siya rin. Ano ko na? Idi, handa mo na sir. No makita kag tatamdag yan di tawa, duwada nga kasera dyan nga ay barkada na. No dada dyan di tawa, lagi tagiritak mo tidam, inak mo tagin sisibog di mula. Kaya di mula yan di sango. Hello Carly, kung anak anan kamit kilay, kung anak kanyang idi. Ora di ikit na, hindi ka pa ganun ako na na. Okay sir, di ka pa ganano, kung kunanawit kanyang idi ha. Kaya alagit gagangay data, kita lang makita namin di ka sa saad ko. Kaya diyak lang tamin give abi di sarata talaga nga. Sa anak mo nga agpilay, no, rumabawa Oo, so pa yan sir awan. Ganun tayo na ako namin dikot, ka inulim na talaga. Talaga sir awan. Gaputa awamit choice sir ta. No inak makisaritat balay da. Dedi bakit? Kas jemet naunget. At ada dedi ikit na. Kas dimit kanya ka disgusto da nga talaga kanya kan da kayat na talaga. Dedi ka sa saad ko nga rod. Hindi inulim mo. Gaputa wang makita ka kaslam lakas la darik na namin tata. No manin no sipsibo ka gidi sirip-siripon nakmi dyan basit nga abot. Makita adda mata. Sirip-siri kayat na nga ta. Dahil sirip-siripon nakmit ko na ka. Una ta sana man lang baga nga pilay ka no ti magmagnaka siguro. Oo sir, wala. Nung kapat magmagnaka pa ta pilay. Kahana sir ay itakder mo ito. Makikita mo naman nakasat kinatarakin mo din. Kita na. Siya jayeng gabuta awan mo't pagpilyanin. Gabuta dimit pulos sumango ko nak. Padas ka sa nga kalamyatin ko nak. Na jayeng sir kalamyatik san na mo. Ang nga nagkikisi din. Oran yat magpasmasama kan ko nak. Kita kimawiwit mi ti Hindi naman hindi ko agad gaputa dati kwarto. Agit kis gardor, kahit ko pa kita agikis idin ako naman sira. No, pag-asawa na kayo. Oo, natapos pag-asawain na kami, dahil malaki di ba nagikis. Mayat nga tanga. Nakareduar kayo din, hindi kasar kayo? Ambay sir, ambay. Ambay. Ambay sir, sa mga
Terjera kiti sir. Nagraduara ti BSA ngamin sir, Bachelor of Science in Agriculture. Oo. Ngayon di gabot ta narigat tukot nga isapul dito ko nak. In shift ko iti of Science in Agricultural Education sir. Agricultural Education. Ada education. Major in agronomy. Ayun. Kuwan sir, wa Ano tayo ko trabaho di agronomy? agriculture no ko sir. Agriculture. Kuwan sir, agriculture ti pa pananano ko. Di kan agriculture teacher ti possible nga pagserkam. Di ka nagkasara kayo before nga nag-graduate ka? Kuwan sir, wen. Ada anak yun, di nag-graduate. Ada anak mi maysan sir. Ni Kathleen. Ni Kathleen. Kuwan sir, wa. Kat idi yung Bramon tikwa, panangisurong, anya di kiti experience mo di tikong Ay ko sir idi aga playak ko sir idi gabut agricultural education tinalak. Napanak nag-apply jay agro. ajay Burgos Agro. Ngimita tayo ni interview dak. Makita da nga tamit nga siya kagit physically disabled. Kung na kanyak mi din ang interview ay tisap sa puli may ngaming kapsat ket kay kagayem ko na nabikit kanya ka. Tay physically fit ko na kayat na nga sawan ja qualified ti Jayen. Nagplano ak manen nga nag-apply ti Ilocos Norte Agricultural College gabot agriculture mit nga ti major ko. Ngem ko na mit nikot di nang interview kanyak manen. Qualified ka nga talaga kung na agricultural. Ngem ti problema awan bakante ko na da sir. No vacancy. Awan bakante wan. Ano si Maronor naramid mo? Gabot ka Jayen sir. Awanan na sir awanan nagtalo nak ti another 2 years. Jak nag-apply na ta medyo na Dismayakan. nadismaya ako nawan di interest ko nga kwan. Ngam subangpet di kapsat ko nga mestra gabot Manila. Idi kuan nasagang ko ti angkel ko nga mangisurot iti elementary. Ada pangisuram. Akong bay angkel didakmit kaya diyan ti ko no na panak. Kayat mo diyan ti elementary kiti in need ti mail ko na da. Mail teacher. Kayat ko angkel ano ada. Parang nyo rin, inutog ang pag-eskwela. Nag-apply yan di ko sir, nag-back ta district office. O pinag-substitute dak nga one month yan ta Central Elementary School. And then after Central 1 month, nawa nag-Gabaldon Elementary School for another 1 month. Hindi ko adda nagbakantit iti puyo-puyo na elementary school. Gapos adda bakantin sir, si Jan nagyanakon. For 4 years, nag-substitute ti 4 years si Jay puyo-puyo na elementary school, sir. Agingga na parang Agingga ti di 1988, kuna ni supervisor rin, kaya't mo tima panjay ko ta for your, para ti permanent position mo, ningkat dilanis ko na. Do you want to take the risk ko na ba, sir? Wala ta, adayo na tayo. Adayo, sir. Awang transportation, sir, na mga Kadigidi ka tiyempo, agrega na ti NPA. Permi pa ko nam, sir. Uwang, sa kastoy mati kasasaad ko, nem kayak mati magnat, di pa lang napigsak mo't pala tedi nga tiyempo. Napanggajay, Dilanis Elementary School, sir. Awan pa yung motor mo hindi. Awan, sir, magmagna kami. Magmagna kami ti... Mga oras nga pagpagna. Ay, half day mo siya ara na kadi. Mga 3 hours, sir, yung pag naimi. Umyan kayo dyan, wana. Idi damo, sir, agawit ay income ti bigat, agawit kam ti malam. Kasi pala, sir, ngayon di kuhan, punak di kaduak. Agkaseratan sa agayim kit dak kabayran ti kanahin na magmagna kami nalim ko na bigat malim ko na. Una. Iso nga nakita kamit ka sir amin dahil di madla kasinsin ni bagit nga datjay isot nagkasera akon. Okay, agingga na nasa madla motor mo hindi. Nagkamotor kay Agingga kalpasan dilanis na-transfer kan sa ti nai-transfer ako sa Jay Kabapan Elementary School. Jayen. Idi anong barangay? Kababaan sir yan dayan ni isot lugar ni Kababaan Elementary. Susukain wen. Ngem ti barangay na sir susukain. So, Wen sir. Tinagan Jay School Kabapan Elementary. Ijay ti nagpautaman. Wen sir for 32 years. Si Jaycon. Pauta na 32 years. Wen sir si Jaycon. Ijay ka nga nag-retire. Diya ka nag-retire sir. Manut anak yun din na-transfer ka sa babaan? O taludad din siya. Taluday di. Talo ni Kathleen, ni Ryan, ni Charlotte. Di kita tibimid din sir. Kahit hindi kalpasan nga adda ka to'y kababaan ng elementary school and nipas ka yung da Na alis kini ko sir. Alis kini siya main. siya main. Oo, sir. Okay. Di ka ba anak yun? 5 sir. 5. 5. Owa. Kahit adong nga rigat yun, hindi nang pabasa ka na kuwada. Permi sir Kamaya kidi sir, kaputan nang irwarak ti motor ko, nga hulugan, inak mangisurot ti Aldaw, agtrese kay Lakti Rabii, detan sir, hanggang kalas 12, after alas 12 o'clock,
inakto padanuman dito ay kuno ka sir 12 o'clock ti tinga trabi. Dayan maturo to diyan tatamtabak sir. Jadi po bra. Agawi dakto ti ko sir. Cultural education na yan. Oo sir. Agawi dakti 4 o'clock sir maturo ka kaginggan ti mga 6 kas jay. Agrobotak to pan eskwela nga jadi dejalat at kwak sir. Uno padanum kan kin bakit ti rabi ti bawang. Itugot ko kung iso na ate isot para templak ti kape. Og templak ti kape sir lalo ti nagtipon ti naggedan dagiti dete mistraken dete simang kun sir. Iso dete ti permen nga nagkarigata kun darayan. Darayan ken katlin sir. Permen. Permen. Owan. Kat anat ibagbaga rin taon ko ini. Agit afukot ko na dakanya di saray di agpabasa ka. Jak pamati nga makapaadal data di pa exidat na imasin ko na da kanya di sara. Oin. Ordinaryo nga tit dejeti permi nga kasakit agag-agal ni bakit di sara. Mapamitak pakatulong ni bakit ti balbalay di sara. Mamanak pakatulong ni bakit ayat bilang nga danayon di suldo ka mestro. Ngimti ko na dagiti karubami pa ya. Kakabagyami pa ya mismo. Makapaadal kat mit data di pa exidat na imas kuno dagiti din agag-agal hanggang agagal ko na. Di ko kumatag, bali na karit mo ko na kasar, di ngamin. So, hindi imbasag dito kat nagbalin nga karit kanyak, manong nemi di kiting uyaw. Un sir, uwa. Nakatulong, dapat laking kaan. Ay, permiser ah. Kit diya managmit ko nak, tainuyaw dak. Tadapang barak mit na nagalibtag. O, kano ka nag-retiro? 2021 sir, nag-retire nga Master Teacher 1. Kasi may nga maestro, ano nagitay ko hanggang awan tina-encounter mo nga nagitay nagbaling estudyant nem, pupil mo nga katla natin nagbaling nga kasulatan, professional natin success. Ato na sir, nakadadudatan. Sir, ang imti yamanag sir, ti pagkakita nga ta damit ay batik nga kot kadigid yung ko nga nasaya at ure dakam ta dyan dancer na makita dagid rak-raka pundak. Tati pa maya kami di sir, ala dati istoryak lang. No awan dagidi awan merienda na piman. Pag merienda kita sir, pag merienda ka kasta ikakita ison. Awan mang kortamon ko nang bakit adut awan kortana bakit? Kung ko na kaasyak mi tida ko na. Kumusta ba tayo nagbalbalinan di kita anak yo? Kasi na po Diyos sir agad. Kasi na po Diyos sir. Ni Kathleen, ano ti profesyon ni Kathleen? Nagbalin mi ta mestra sir, nagbalin na mestra, mangisursurot yan tayo na kita sir. Yan tayo, Master Teacher 1 mo ito sir. Ni Kathleen, Master Teacher 1 mo ito Teacher sir. 1 mo itan. Kay di man asawa na ay. Ni ko sir, na isa asawa ti engineer sir nga dadyan ta ko tatayan dadyan ta DPWH Second District. Mano tapo ko yung kadagkanan. Duwa sir, duwa nga high school dan sir. Ningal ko ni Ryan. Ni Ryan mit sir, adata barko. Si Manisona. Si man sir wa. Diyan asawa na nga ay. Teacher nga dati teacher na pan nagkwat di Singapore. May hindi kasawa dan pinagsarding na nga kwan. Nangisoron. Awan sir, nagbali na dati Ni Charlotte nga ay. ni Charlotte met sir, da pala na housewife man nila kay na isot karpintero nga porman isot pa naka porman itata sir, porman engineer. Ni engineer. Engineer niya birat na sir. Birat. Siya ni Ronel sir, Ronel tinagan na. Kahit ni Alice, kumusta ni Alice? Ay ni Alice sir, nag-graduate nga ako sir na tourism. Idi na nabayag da nga nag-Taiwan sir for nakamonom nag 10 years dati Taiwan na iso dagan ko lakay na itat tani di na pan nagaburod na pan Canada may dam in may namin tinalay dan sir Ada juga na tayo. ada iso dam nagkakabalay sir handa pa na bayag sir 2 years da ba lang Dua mati anak da. duwa mo ti anak da sir Ni siya min nga rod. ni siya min sir iso tawon na sa awan na pa iso ta balay mi ta da sir agan online na iso ta bubra Online sila. o sir or naggraduar nga fine arts Anang ita ti Obramon tikong. Ay itata sir nga idi nagretara kon sir. Kas di dati nagsubliak man di datin. Agtaltalo na agtaragay nakti dingwen. So to marami kang bagay tag nagmurmulat natin. Di kita to marami ha kita dadamot agatang, dadamot to may dumawat, alagit gagangay Wala nalalay kang agtalon nga da agtarag atakwa may sakang maestro agriculturist one sir one. Okay? Kahit ano't mga orang garod, ito nga panangabak mo, dikong. Alakit tima ko sir, ti pinalay nga may sawak apo. Unang-una, kay God, pasalamat akta na i-share ko dito nga dito kapadas ko iti biyag, kahit sapay ko makakapsat,
Sapay ko maapong agdengdengag. Ta makaitadmet makaibati akmet ti moral lesson adal ka daytoy. Nagbalin na inspirasyon dito monggal maysa. Pinsapay ko mata dagiti padak nga kastoy. Hangkay maawanan ti problema, hangkay maawanan ti namnama kakamsa. Ti padak nga ti PWD. No nyaman ti rangkap yu ti biag hanay iso trason data nga ditaya gagawa. Hangkay maawanan ti namnama basta ati ko na ag positive kayo, think positive, move forward. Tamuyo ka kapsat across our way. Yan ti dalan tayo nga amang talantan iti dana nga mapan iti balegi ado nga panubok. Di tatay nga malasat, di tatay nga malakam ti ado nga panubok. Ngem dagito nga panubok apo kit isat mabalin na managbalin na karit, managbalin nga armas tayo tapno magunot tayo dagitoy. Hana imposible nga kapsat. Dadala nga po, God bless us all. Thank you so much. Yan tangay at datoy na ni Mrs. mo nilay ayaman naman ta. Ano man timakonam lay ta napagasatan na ito pakasalitaan nyo kini tikong. Ano man timakonam? Ang dakil nga pagyaman namin sir ka iso ti napili akas may isang kwati suwat na kantay panang ni talaytay na tay pakasaritaan biti biyag. At dati may sa kamsat na ni Dayan. Kablawang kay mat kakapsa titida imbang aldaw ti amin. Katadakan dito itay ti studio ni Manong Nemi ta napagasatan na ti kabagis ko nga weekly can monthly final kat sapay kumata agtultuloy met ti dito nga programa ni Manong Nemi. Papagayam kas na ko nakitayang hintay masang ili detoy 6 grand finalist tayo the best letter of the month of June papagayam ni no nangigyo di pakasalitaan na ket timpanagan taking kuan na ket floor tay pilay nga maestro ngem ti usto anagan na Mr. Florendo Tagupa iti poblasyon 4 iti Pasukin Ilocos Norte. Ada mismo dito ni Flor uno Tikong. Gusto ka nung palayaw ng Tikong. Dad na ni Tikong. Okay, kaya sa and dito yung interview madam dama. Ta itated ken kuana dito certificate of appreciation best story Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award awarded to Florendo Tagupa iti Poblacion 4 Pasukin Ilocos Norte for being a winner of Best Letter of the Month for the month of June 2025 and for qualifying as a grand finalist for the Search for $1 Million Amazing Story 2025 in Lagip Tirapalabas program of DCJC Action Radio Lawag. Nemesio Airways being host, Attorney Nick N. Malasig II, Station Manager, Reynaldo Fiesta, sponsor iti Honolulu, Hawaii, USA. Kasi kaya nangigan, iti linaon na, kanitad tayo pa dito'y cash prize na papagayam. Ni Dikong, Juan Florendo, iti Pasukin Ilocos Norte, intayon na patakdired. Juan. Mestro nga pilay, kung natin istorya. Medyo tumakder ka man nga, kasunod pa gagangay lang na. Sexy nga. Sexy, wag na. Okay, hindi maamom nga nangabak ka Florento, anati narik na ti mangabak. Kasi natin dati sara nga talaga nga number 1 agad dagmadam na main nga pumatok med di istoryak nga titulong yo. Kaya siyempre sara naka-excited na parmi ko na yo. Number 1 good. Ure no na inagan ti Florida, amo daman lasi ka. Amutan sara ada di pila yung magbagadat din ni tayo ko dito ni Mr. Digong ko natin ni Mr. Digong dito ito sumulat Mr. nga pila nga dati pasugin ko na dapat dito. Juan. Nga magpepeso nga nangalakat ti agdan sa mo inuli ni Lai. Bueno sir ta nakabayag ko na yo almost 2 years nga napang ko pinaspasyar. Rin nagregalo wag mapan na bali batik digi regalo ko na yo
Kadi. At din regalo kiti sir nga may isang plaka kin may isang lotion. Opo. Naman na yung badik, tinamayak mo tayo. Plaka. Kung plaka, Dati- di plaka pala, di sara, di uso pala plaka din. Ano ti paborito ng kanta ini? Dati ko sir, dati my love will see you through. My love will will see you through. Ano nga tawon ni Di Araro Misona ya? 19, jaga mo sir, anya di kanta, you needed me. You needed, Ah, you did me. At paano tayo magamit? Team song na naman. Team song ni Mrs. You needed me. Ano? Kita kumusamot itan ti Biagyo nga gasawa. Kasi na po sir, na kuha kamot kayo, nandamot ti, hanamot makunang nga, dati talaga, dakam ti fulas na, dakam ti, Mm. kuha na sir ngayon. Nagbaligimit amin ang anak yo. Kuha sir, kasi na po Diyos. Oh, okay. Na naliklikan na medyo na tayo mo, di nga kasasaan basi. Awi sa mga rod, da Florento, na kita ipada mga agdingdingag, kanda kita agbibuhay, ta magsurat dapat iti programa tayo. Ay mo sir, Juan. Imbag nga Ano mo gula, sakbay na. Jack Pagam na ito ti premium, ha? Alam mo, damdaman sir. Ano, picture na kami nila. alam. Ganda sama ta picture mo. Diyan, diyan. Na? Una, doon, ebidensya nga, dinala na ito eh. Ayan. Ada ito eh. Ada dito yung nilay. Dito yung, Ano kayo na sige. alaman na. Kung may katulong doon, lay, misis. Natin na uli. Nagdan. Okay, kaya masat. Madaka makapila kag bumbuya, kinagdindingag, di programa tingal lagi pinapalabas. Alam mga to, ay, kuha. Ito, umuna wala nga. Lala. Okay. Tap no, wadan to i-upload yo. Okay, thank you, thank you. Thank you, engineer. Thank you sir, thank you. Ay sa engineer sir. Ano Thank sa you, engineer. technician Thank to you, ni thank DJ Pancho. Awisan man dikit dagdagdag Ay, sir, kagbuboy. Juan. Nimbaga malim tayo amin kakapsat, daki di nadayaw nga estasyon di kalalatakan tindero nga lubong kakapsat. Number 1 ay mo rin pagdingding kanyo, baga number 1 na talaga dati DCJC Action Radio Lawag. Tinadag dito ta dati naira na dati programa ni Sir Nemi lagi pinapalabas kay yaman ko na ita nga baga kay ti monthly winner kay ti makunak kakabsat lalo kada kay nga padak nga dati iguana at dati rangkap na nga damit na pintas nga istoryayo kay makaguti-guto tunay awisin kay man nga mangisurat met may drama tam na may drama met may istorya met ititangatang ti kasasaad no nya tinagbalinan nyo tapos ti kasta makaititay mo tapo ti liwliwa dal ti biag kada kiti padatay nga agdingdingeg agbibuya iti nalatak nga station radio action radio DCJC kaya man ni Sir Nemi Ruiz ti anos na nga nangaramid nang edit kada di ay istoryak ket napagkatanak nga nangabak iti third week. Then finally, the monthly winner kakapsat. Okay, ganun. Florento, thank you. Congratulations. Thank you. Okay. Kapsat, gay nga ron nangigan, nabuya iti panaka-interview ni Florendo Tacupa, iti Poblacion 4, iti pasukin ni Ilocos Norte. Isu iti napili ang best letter of the month of June. Kaya kasama din isu iti 6 grand finalists tayo. Iti Reynaldo Ray Fiesta Sentenciador Award, Search for $1 Million Amazing Story 2025. Babayan kini parang Reynaldo Ray Fiesta di na Honolulu, Hawaii. Kaya di programa tingal lagip tinapalabas iti Action Radio DCJC Lawag. Imanong yun Nemi Ruiz. Salamat po.